Anyang laki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anyang ingarot ti mapangkugatangin bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka mo iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin din ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaisuna nga iduldulin ko. Inuutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka dahi. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas deta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak manajitir sina niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na. Mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Dain may. Inya laki Dain. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si Dain kuma, adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyos. Kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y anaglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng. Dagito lang manong, canned goods, noodles, kantuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-bili man? Isong arod dala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store na Antimona. Iso na pa anak ko na iti sa baling store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na itutuyo ah. Unay, awan tayo pa saom. Nga kilutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan ngal daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kayat yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsersera iti tersena yo? Agsira ang may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork da jay akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsera kayo kano? Ay, diyan, nagsira ngay bagbagana. Saan mo na nagsira ni Antimamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 da jay iti malam. Ay, saan? Saan kami pa nagsira, hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapananagkatangan ngay. Jakman amo tata, iso nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi, saanan ta nagbalin mo tan atoyo, salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgaan ti mapanaserseripan. Anya? Kung mare, amumutin ti panagbadbado da di Yunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang arod at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kung di gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da diya karag. Makaraman da jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang arod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya. Ay nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay nice. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin na pintas na. Anya laki day. Nay. Umawawag ni bagay kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit. Abay aya. Ne, apay ayaw ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamsi ka. Salbagkit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang. Di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakita ti tersina ni Yunais.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak kasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan gumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tangapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amot ikanayon nga aramidam. Ha? Ure adu matinakalukat at resena, amabalin mo ang paggatangan. Ngam jelat taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka, akanayon atuyo ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ang ti papaya. Dayja Eunice, agpuno ka, wan ko na. Ay si Kaki di mabakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapanugat gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbagak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito abaklamod. Nagang duto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamat gaya manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka ta nga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo ah. Ita, gumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Ah, kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagang manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayon boyfriend na. Kanayo naman ti umay kumatang ito tayo. Bareng, mama. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Ang pa makaungot ka. Di ka kagihaman. Tadaginatang ko kasi daon bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isong arutadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May silang at istora mo bali na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amo niya. Iso akay kayat mo timap-mapan ay titersena day di ayones. Gapot a pag-aayat mo lang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagbadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangom nga ipasida kanyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Nya, Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga ro daging kay di balay. Natitiling akpay siya. ha? Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Ang mga makadanon to, kidikin ni baga ka, narikatay. At damag ka pa nagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidan. Agsirsirip, anjalakit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom ka. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa ka din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarting anak, tamang ano niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Hanya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, Kardaw, ingka man gumatang iti suka. Ha? Ano? Isak pa mo ti ipaon mo na bambanok ang nagapo iti bangkag. Jack nga raw mapanawan na tilutlutwak, tanaksad. Lili na ti ibaon mo Lina, Apay aya. ingka man gumatang iti suka. Ay nangitigatang ko Umay mo alaan dito kusina. Mdarasam, tapno mangan tayawn. Lina, Sana kang papukis. kunak ayang agpapukis ka, dumagas ka laang matiti parlor ko. Apay aya. Aga papuraa. Ay hala, nan ano day tarupam? Ha? Apay aya. Pimo daw kamat. Ay na. Kunaklakit din no dakas di bakam. Orek lang nakigtuat. Agpiping matikulay day tapingping musika. Ha? Ay, pimintasa ka di? Anya nga tin-apply mo di tarupam? Secret! Ibagam maten tapno isuman mati o sarap. Awanan di customer dito parlor, isong agtugawak matin Katwa na, aginana ka mat. Nagsasaro no dagiti pinukisa, ken minanicure ko itay. Sana bali ata adaw mati kwartam nga iyawid mo inton madamdama. Nakita ko nagsarita kayo itay kanilina. Anya tinagsaritaan nyo? Apay, di mo nadlaw ti rupa na, pipungo daw sika. Ah? Pimudaw ayamoy. Katuan, pimentas ni Lina. Agpiping to pa ti pingping na. Damdamagak nga rod no niya ti usaron na iti rupa na. Ngam di namot kayat nga ibaga. Lina, apay nga ilisim dito sa nga kalungkong adinangdang. Nauma mo talaga, agsitsiday ti nabagungan. Dakpay na kayat ang siday ti pinaguungan. Agkakatula ti rupa. Taapay,
Jay, ay kapkabil ko dito rupak. Kontra na kano ti bagoong. Ay, adula amin. Di mo pilitin. Saan akit agsida iti binaguungan? Anya ay nga men, di kabkabil mo di tarupam. Tauray lalo mablabaga na kita pingping mo. Uy, ada good news ko kan ka, Mercy. Anya na ita? Nagapo ka lagi chismis di tarwar. Katamo? Hay! Istorya pay sa akan to agkatakatawa dita. Ada umay nga artista into no fiesta tayo. Ha? Asino nga artista? Ay, di ka gugwapuan nga artista. Ijay Miss Gay? Matuloy aya. Day tapay ti good news ko kan ka. Karama na ka di kadagiti contestant? Apay asandak man lang nga pinakaamuan mo. Anya karaman ka nga ibagbagam? Ay na, nabayagin nga rapaap kong agbalin a beauty queen. Apay, nalipata mon, a 5 flat lang ti height mo, saan ka amabalin a makisali ti Miss Gay anya? Ay di ka man agsaw iti kasta? Nilina ati kasali. What? Katduhatan tumat lang amang make-up ka dagiti contestants. Saan ka di nakaragragsak dayta? Anya? Agprak-practice mo't amag na ni Lina. Bakit? Sumali ka no iti Miss Gay. Adula amin dito. Anya nga adula amin nga ibagpagam. Idi pa nga arapaap ko. Ti makisali iti beauty contest. Ngam ita, taada ti pageant dagiti Miss Gay. Nilina ti mangtong paliti arapaap ko iday. Mga pagkatamit. Kayso nga rin nagprak-practice tapno mga bak. Ay, anya laki din. Oy, Mercy! Girl! Ha? Apay? Andag pa pukis. Ah? Ay, uwan gaya. Apay kasla daw ti pampanunutaw. Ay, nasakit lang tinakam ko niya. Anya ko mati nakabasulakan ka. Tagsakit tinakam mo kanya. Saan asika? Apay nga rod ngagsaksakit tinakam mo. Apay anilina tinalada a contestant. Ah, rumbang kumasi ka? Anya mo nilina nga sakang lang arudan at dapat kubkubo na. Nauyaw ka mo't gaya ma. Wen, napudaw yerupa na. Angam nagpatingga ti pudaw na. Nagpatinggaan na. Ije tingad na Anya? Saan na bagay tagbali na Miss Gay? Tadayo amas na pinpintasak ng iso. You know? Awan mo't lang, tricycle alumabas. Ha, Mercy, si kamot gamit nakatakder di talikodak. Agur uray kamot ka diti pagluganam. Wen, Long time no see Kumusta kan? mayat. Uy, amo? Dua kay kanu kini Rosa amang make-up kada kami a contestant. Ha? Pakpakawan. Ha? La, matinsamot aldaw mo ita. Talaga amadi. Iso asanak man nakasasarita. Ay, okay, sige. Pasensya ka na. Nakita ka ngamin nga agur uray mo't iti pagluganam. Mapanak mo't ngamin ag-practice dito auditorium. Kunam lano na pintas. Adan tumul lang nagpatinggaan ti pudaw na. Ha? At ka di pagpagam? Awan! Parang kayo din na sumunga na tricycle, taglugang ka. Shoo! Mercy, sigapay lang diti parlor Tamapan ko man buyaan nga agrampa dagiti contestant. Tapno amok no kasanok ida make-upan. Yala ko man simsimrukan. Ay na, saan ka kadimot akasta, Mercy? Makikooperate ka kumamot ata at dakit nga ron papanak. Nagmalas. Tanakitak pa lang ni Lina iji pardaan itay.
Apa ay ang amin ang sakit tinaka mo kinilina. Awan mo ti amok abasol lakan ka. Nagloko mo tanda di Mercy. Agasam man ta, itis-tismis na din na saan anapintas ni Lina. Sino ang Mercy na ta? Day aagpukpok si di parlor a classmate na ide. Umapal siguro. Iso akas tatar aramida na. Unang, saan namot ko mga iwarwaras, ngayon istoryahan ka nagiti na tao. Boy ama, isugam ti pakaragsakan na. Kaya't dan sa ngamen nga isuko mati contestant. Ngam kurang mat nga rod ti height na, kan may sa nakaluklok mag. Anya nga iti may bagay ka na make-up. Saan mo abagay ti simple lang nga make-up ta napintas kan? Dahito po daw ti Rupa kay si istoryahan ni Mercy ang nagpatingga. Kasano man pagpadahan dahito eh? Ay na, saan ka madanagan? Takabaulan day ta ti make-up. Ay, agyaman na Kan, bayam ka dilaeng dagiti istoryaan ni Mercy kontra kan ka. Madlaw ko, katadaguran na kanyak si ka. Wan ta umapal. Ha? Apay ko mga umapal kanya. Kat, adayong kami na napimpintas ka ngam iso. Napintas mat ni Mercy Nauyaw nga rod. Iso day ta ti madikan kwa na, naapal unay. Bayam, agpatinggan tumot laang ti kinauyaw na. Ay katlas kan nga isa ganaam analaing de kontes intun rabi. Hindi pa yan nakasagana ang tatang. Ay sa nabali no saan ka amagabak? Saan mo una pang panunutin ang magabak ka anak ko? Talaga matasaan tatang. Tamas napintas na kiti kalaban ko. Ay no apay mo't ngamin. Asim mali ka pala ang itiday ta akuntes. Dila kuman sigod a classmate mo ang Mercy si Mali. Tapno saan na kang uyawan, kan perpertin ka na gati ka aruba. Ay na, makitam la kumati panagrampa ni Lina. Nagmayat si ka, kasla model amag na. I don't care. Kunak nga rod kan kwa na, asimplen to lang ti make-up nga usaran kan kwa na. Tapno maiparang at talaga ti kinapintas na. Kahit kasano nga di po daw ti Rupa na nagpatingga. Kat adamot make-up Rupa nan sala ang mga minti na po daw. Saan ka man akasta? Rumbang kumamot a proud ka Ta irepresenta ni Lena da iti lugar tayo. Ay, sa anak to asumurot ng make-up. Asino nga iti kadwak no saan ka sumurot? Agkita ka ti sa bali akadwa. Sayang, saan mo amabuya dagiti agkakagwapong artista? Ay na, maturugak langan. Sayang lang ti oras ken panawin ko. Pagpatinggan mo ti kastang ugalim si Mercy. Anya lakit din aya. Ay agring kan lakay. Ne, nakaturog ak matay. Saan mo anabuya? Ti an. Nangabak ni Lina. Ha? Ay, nalpasan aya. Nalpasan naturog ka mo tandi ti auditorium. Ay, sayang. Nalpas gayam. Ni Lina tinangabak. Ay, ikat agawin tayo nga rin. Artain tayo maturog. Saan mo man adamdamagan ang ibagbaga ko ni Lina tinangabak? Saan na-deserve? Apain ako na masaan na deserve kat iso lang nga rodan tinangabak. Di mo lang maaklon kat. Nabartek siguro na kiti judges, Muloong ta. Ha? Kasta ti panunot mo? Nagado ti mas deserve ang mga abak. Apay nga isupay la, Saan na mo tabagay ti agbalin na misgay?
Ay, ikatan kan sakit din. Nagalas talaga ti ugali mon. Anya? Sa bagay, ado ti agreklamo a customer. Saan ka no anasaya ti panang pokis mo katakwada? Ay nabangking di ulo-ulo da ah. Mabati ka magkadakwada. Sana po no da ita. Dagiti pidpidik yoram, agsaksakit ka no ti sakada. Gaputa saan mo unay, ngay ikatan, nagiti ingronda. Ay na, da sakit da ti gout. Isong agsakit ti saksakad da. Kaya napay nga itamla nga imbaga da kita. Naurnong dagita reklamo kan ka, Mercy. Ha? Kan namin anok mo tan, nga naibaga kan ka, say-saya atang ti trabahom. Anyat inaramid mo. Inyalang-alang mo laang. Ay, nagpatinggamat tan, ti pasensyakan ka. Anya? Saan sabatan nga agtrab-trabaho ni Mercy di ta parlor? Ha? Apay ano ba kamday tananan? Wan tarakitak ngamin nga aglaklako laangan itinatang iji palengke. Ha? Kasano kung ano pasamak tayo ita? Sapay awam mo nga ron ti gumatgatang itilako na. So naasiak, iso nga gimatangak. Ala, apay nga ta napasamak tayo takan kwa na nanang. Tsak mga ron amaw, mabainak mo't nga agsaludsod kan kwa na. Nagpatinggamot na ti panagtrabaho na di ta parlor. Umayak ko maagpapukis. Kalpasan ti panangabak mo, kas Miss Gay dito lugar tayo, umay ka nagpapokis dito parlor ko? Wen ni ko mamersi ti kahit ko magpukis kanyak. Ay, awanan ni Mercy. Awanan? Taping awanan? Inikat ko na. Umay ka tasyak laang ti mang pukis kan ka. Hay, isumat lagaya manakita ni nanang ko dya palengke. Ha? Tindera itan? Rumpang laang dayjay kan kwa na. Kasi matisigo da classmate ko. Apay kumakasyam, kat isunto pa ti manguyaw kan ka. Uray ata na nga bakakmat latta. Nagalas ti ugali na dayjay. Kunak ngamin kan ka, nga amin adakas abanag, at dapating gana. Ala, umay kan, tapukisan kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ato iti sweldo ba kay? Naitatir urayak ka. Naimbag man ta nakasweldo kayon. Ay kawan na. May nga min ni boss itay ijay site. Iso nga intin na mo iti sweldo may iti makalawas. Ay, naimbag lakit din. Adamot laang maigatang iti panghandain doon Christmas kan baro tawon. Aghanda tayo kumamot iti uray basit laang. Anya nga ro nga iti luto min tong Christmas ba kay? Uray may 1 kilo a pansit May 1 kilo a salad kan may 1 kilo nga spaghetti mabalinan. Ay kawan na. Naimbag lang nga. Dapag sasangwan tayo ka iti openg. Ay wag, gumatang akpay gayam iti lechon manok. Iso nga mente ka na yung naibagbagat inauna nga anak ta. Kawan na. Gumatang ka ba kay? Iso na lang at ibadya mo rin ta. Dapay mo dagiti napalpalabas sa sweldo kanyaw awa ko king ka. Ha? Ang mga ngamin no saan kami ang makatrabaho iti do alawas. Iso nga yan anay mo na tayong tagkaw. Anya kay matilutuan tayo itong Christmas, kanakan. Kat si kaman, uncle. Noanyat kahit mo ako iso. Maday ta ka man na kunakaon. Inton ko nagluto ak, di yun to mamagkayatan. Nung ay agorder kay tilitsyon baboy kada bakla, uncle. Anya, Unang uncle, siya akong di makamo ang bayad. ay na, ay ka mayatak ay ti dahi talan daw. Siya akong di mang bayad, uncle. Ngam na dapay kahit malutuin, si kamatin at di makamo. Sige kanakan. Agluto ak tulatan iti pansay. Ken nagaramit ak iti fruit salad. Da isumat ti kaya dagiti anak mau. Katuwa na, uncle. Basta di litsyon, siya akong di makamo.
orderam lang, Uncle. Oh, tata, nagsaba ka man nga imay dito'y balay. Ay, wan, bakla. Excited ang kami nga may agorder iti lechon na pang Christmas mi kuma. Wow! Talaga lang ha? Ay katuan ah! Di ka nakakanaw timang bayad, sana siyak. Siyak lang ti agorder. Rumbang lang met nga iso tagbayad. Tatakdakkel met nga amang ti sweldo na kumpara ken ka, uncle. Ay, naku namon. Hala ah, umunag ka pa, uncle. Agkapita kabayatan ti panagkitam iti minumi. Ay, wan man. Pilyo ka unti kadakkelan. Nasabat ko man ni Tata Mario itay kumare. Nagapo ka di ditoy? Ha? Ay wanan kumare. Imay nagorder iti lechon da kano inton Christmas. Ha? Lechon ko nam kumare? Ne, api akas lamas dao kamare. Lechon ko nakarutan. Pangalaan da ngay kumamot iti pagbayad damat. Anya? Api adamagam kanyak no pangalahan da iti pagbayad da. Kat no kayat mo akit agorder kamat. Anya laki din na ya, Anita. Kundi order la day jay at Tata Mario. Tapno adamanin i-content da. Iti kaanak na iti Facebook. Ay, para magdamanan nga dalechon da. Salpag. Anya? Ala, don't worry kumare. Saan abale, talimapay mo't nga aldaw sakbay ti Christmas. Isa panunutok pa yan na imbag na agorderak mo't iti lechon. Sige. Take your time, kumare. Umay kalatan dito'y balay, no kayat mo tagorder. When no, i-chat naklatan iti messenger, okay? Okay. Ay, isulakit ti agumatang dalang at iti lechon. Tapno adamanan i-content da. Awanan pain. Nay, bigbigat mat nga tumanabotob ka mat si ka Anita. Ha? Ay siguro adamanan nakaapa mo na niya. Ninanamot, awan nakaapak. Naamuak lang, anapan ka no nag-order ni Tata Mario iti lechon ni dyan da bakla pang Christmas da. Ha? Kat, anya kumano nag-order iti lechon, di agorder ka mat. Ay katuan anana, apa isulaya ti makagatang ti lechon, anya lakit din. Anya? Manulaang aya day ta lechon. Saan lang a lechon baboy ti handamin to no Christmas. No ada lechon baboy, adamot lechon manok. Ay nagganasan Anita. Ay wan anana, iso ano kayat yo, umay kay to ibalay me. Ado ti handami ko naktomat. Malaksid iti lechon baboy kan lechon manok. Adda pay macaroni salad me, kan pansit bilao me. Adda pay lasagna, adda pay cake kan pansit. Malang araw tay bagak kinibas siyang. Apadak abakat. Tao may kami to yung balayo ang makipangan. Tay kape, palpaliiwan, Anita. Ha? Kaslay tayo pa bilang-bilangam na iti kwarta nga inintagkuking ka. Ay, wanla kay. Adanas ka nagatangak into no Christmas. Saan ang balit maminsan lang mo't iti makatawan. Anya lakit din. Anya? Iso pa nga asim ha. Tasaan ka kumang agung-ungat ta para madlakad na tayo dayjay. Anya, yang amin tigatangan. Agurdorak iti lechon baboy kada bakla. Anya? Wanla kay. Sana balik ta maminsan lang mo't iti makatawan kunakmanan na eh. Apay, makaanay iti kwarta. Bilang lang. Umanay, anya lakit din. Sakto ti makaan mo amang i-budget man. Kunak man no, lechon manok tigatangan. Kumpansay, salad, kinispagitay, kahuston. Ay saan? Saan na mabali na sa anak nga gurder iti lechon? Anya? Jak lakit di kahit apanunutan ti tattao. Asyak laang di saan ang makabaal agumatang iti lechon. Anya lakit din. Ay, kaslautag palta ta talaga ti panagpampanunod na dyan nga, Anita. Bakla. Wan nga ro tata. Diyak lang amin kahit tagsawkin ko anak eh. Isabi na ibaklat ta na sumanaoy, di may dito'y balay.
Nag-order ak iti lechon para inton Christmas, tapno da pagsasangwan may, kun may sa, no bilang man ta i-content kaw, ay katawang bibiyang na dayayan Day tangarod kat. Amin matlangan kat pakibiyangan kan ikan na iti madi akay papanan. Di pa lang ag-order mo, no kayat na. Ibagbaga na mat kat panunutan na kano anay bag. Ag-order da jay ko nagsumait, ang mumutin na nita. No anya ti aday ti karoba, kaya nakaadamag kayong kuwana. Ay, nalaki day. Apoya, nagadumatan na ta pinalingkem, Mari Anita. Ado talaga Anya lakit din. Maminsan lang iti makatawan. Iso anas ka nga adumot at isagana. Sa bagay mo't kit niya. Mabit lang. Anang dagita imot mo nga adda istik-istik na. Si kakit di mo, kaskala ignorante mo. Anya? Paputok daytoy. Saan lang nga sinsinan na paputok? Nginginaan na paputok adi daytoy. Anya pa ngay. Ay kat sana all angarod. Sana all at paputok na inton bigat. Siyempre, adi. Malaksid iti ado asagana me. Adapay paputok mo't adapay akit iti isang bot ko inton madamdama abatit a Christmas tree me. Ha? Ay kat sana all manan. Tapno mo't pintas ti presentasyon ti Christmas Eve ko naman. Tapno presentable ama i-post iti Facebook. San akas iti ipopost dagiti daduma dita nga ure naka-blurred kan nagalas ti post da kasi gilata salbag. Nalangaron. Iyawin mo na kita pinalengkem. Tapno marugyamon dagluto. Kaya nagisambot ka dagiti sa sambut mo. I-deliver minton madamdama ti lechon nyo, Mare. Apay ta nagadumot, tintilotwang, bakit? Ay wan ado talaga tilutwag. Ngam pangasi aguli makalaang. Saan ka manin asumanaot Christmas na Christmas. Anya? Ngam nagado bakit, ang mga nusan tayo, ang maibos sa amin na kita, kumasayang lain. Sana parikot day tabor show. Agpadigo tayo iti karuba tapno amo damat nga ado ti handa tayo. Kang runaan na tapno amo da nga adalitso na handa tayo. Anya? Saan ka mawatan, Anita, nay, adapay paputok ka ginatang mo. Ay, wan, ada talaga. Fireworks ko naman. Saan alalakaan dahi ito apaputok? Nangina dahi ito apaputok lakay. Ay. Maminsan lang iti makatawan. Isa pa nga asim taguli magkalaang. Kunakmanan. Mala, rugyam nga rurin tagluto. Uray alat ang teletsyon nga i-deliver da. Nyalaki din. Napimpintas nga amang tiletsyon ahandami di Christmas. Ay pagkunama, Anita. Nakita nga min ti post na di lakay a vlogger iti Facebook. Ni Tata Mario. Simple lang ang tiletsyon da. Ngam tiletsyon me ay, adda apol iti ngiwat na kung naman. Anya, ay dambala talaga da di alakay. Awan mo na. Maipapan iti pa nag-prepare tapno mayat kumamot ti buya na. Ay, sika talaga, Anita. Amin matlaangan kat madlaw mo. Tinapatag-akit adahan dada, ay unay kan. Ay, basta, napimpintas tinaramid ko kung naktumat. Kan pa isa, kasla dito ayan tayo kat da kami lang ti ada paputok na. Anya, ay, kung naklakit din no adamot ka da Tata Mario. Takundi lechon damot ngam awamot. Ay, sika talaga. Ipadlaw mo laang naghanda ka ngam saan apang handa ti panggap mo. Tapno laang ko na ti tao nga dakwar tayo. Kasta ka day. Ninanamat. Pudno mo ti ibagbagak. Awan to pa'y nangag ko paputok dala kay Mario. Saka tilitsunda, awan apol itingiwat na. Nyalakit din. Hala, Tata. Katkatawaan mo't na
ita tilitsyon nyo iti Christmas. Ha? Tapay ka na, bakla. Nakita na kano ngamin timpos mo iti Facebook, tata. Simple la kano. Simple. Sana kasi tipos na abongga kano. Bonggacious. Ha? Anya? Wen, tata. Tilitsyon nyo kano ngamin kat gagangay lang nga litsyon. Ngam tilitsyon na kano. Ada apple itingiwat na. Ay, anya laki din aya. Kita niya kumaita, no one apple tingiwat tilitsyon may. Apay, big deal na unay king kuana. Ay, baloso nga talaga ti panagpampanuro na ya, babay. Kan amom tata, nakunana pa'y kano, adito ayan tayo, kat isudala ang taada paputok na idi Christmas. Anya? Oray, dayta, kaya napan na yung bagbaga iti tao. Katuan, amom mat na anita, paramag nga oray saan mat akapaparamag, salbag. Ay, anya laki din. Naghanda kami, tapno da pagsasangwan may. Saan kami ang naghanda, tapno da pagparamag may, da karuba. Ibagak malaking kuanan, numasabak ka. Saan ko nga may nga afford ti apple? Iso nga one apple, yung iwat tilitsyon may. Anya laki din. Nay, nakaskas daw, manday ta panaguli mo, mau. Sika, Anita, agbaro atawan na nakamulanglang ka. Ay, Kimay sa itong bigatan, ti baro tawan. Apay, awan handa tayaw. makit kitam lang arodan nga awan sa ludsodan pailang. Nya laki din na. Anya, apay, awan na bati ka nagiti sweldo kanya wawa kuking ka. Ni, to sa ludsodan pailang. Kat amumat nga ado ti handa tayo di Christmas. Manula ang ti sweldom aya. Anya, kaya mo sa winning gastos mo amin na di Christmas si kwarta tayaw. Sumardang ka man si Kabursyo. Ang mga no sa anak ang makapagtapon, mabakal ka. Ay, iso umulaga man, nakamulang-lang ka lang, kasta. Tawan ni gatang mo iti handa. Nalpas nga minan ti paramag mo iti December 25 kahit. Ita baro atawan, nakamulang-lang ka lang. Anya laki din. Ay, naimbag ka pa'y kumari. Baro tawon nga agbilbilang ka iti kwarta. 1,500, 2,000. Ay, wala mare. Imbayad ni Tata Mario dahil ti kanya. 10,000. Imbayad? Bay, ada utang na kan ka? Awan, mare. Nag-order manin nga mini ti lechon na pang New Year da. Anya? Abay si Kangay, mare. San ka kading agorder pang New Year yun? Saan pa'y kumari? Kinapudno na kat awan pulos kwartak ita. Awan nga rod igatang ko iti handami iti baro tawon. Abay, awan, mare. Abay, impampaminsan mo amin na di Christmas. Wan kumari. Awan nga rod Agbarutawan ka anak amulang lang no kastalas kasi kamat. Kundilit yun iti Christmas. Aduhan dayo nga uray mula ipar para magkadagitik aruba. Naku nampay da kayo lang taada paputok na. Anya ngay ita. Awan lang rod handayo into New Year. Akaalaa. Anya ngay nga rod. Aguray kayo latan no adagpadigo. Ay kasi kayo man. Anya laki din. Jak amaw no nya ti bagak itaking ka. Anita. Lakay. Kita man ti lang nga nagiti ubay nga 80 tayo itabaro ataway. Nakamulang lang tayo latan na. Agbuy-buya ka na kiti karuba abisi ang mga isagsagana. Itanda na. Kwa? No sana ka po iti kinaparamag mo. Saan tayo kumakastoy? Kalati pimpiman ang awan pa'y pulos may luto na may. Sana bali alakay. Inaklatan dumawat iti handa na ipag ko inton madamdama. Sana bali di pa'y awan pa'y makanay. Ay, nga. Ang gastos mo amin ti kwarta di Christmas. Di ka lang pinanono mo iti sumarunong alal daw may. Anya lagi din na yan ita may. Ure! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel.
Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ang yalaki din! Siya kung ti makaamo dito, sir. Sige. Agyaman ako na ikan ka, Ami. Awan anyaman na, sir. Anya lakit din. Kunak, ano saan mo akabailan nga ramida na si Kalaeng? Ta ibaga ko makinidjana at tulungan na ka. Ay, saanan, sir? Kabaila ka syaklaang. Mabalin ko mat nga iyawid, talapas ag ijabalay mi. Ay, kaano ka diti pa nang isubmit ko iti daytoy, sir? No, mabalin ko magit inton Martes. Biyernes ita. Iso nga adda pa iti talungal daw. Ay, kabailak nga ramidan daytoy, sir. Malampay laang iti Lunes akat itad ko kada kayon. O sige, agyaman akmanan, Ami. Awan na talaga dayjay, bida-bida ka trabaho. Ha? Asino ti ibagbagang friend? Ne, asino pa'y kuma? May salaang mati bida-bida ka trabaho tayo. Ni ami laang mat. Sa bagay, ni Ami laang mat. Ngam apay ni Ami. Adda ka din na aramid na? Nangag ko ngamin, tinagsaritaan na ni boss itay. At yung paramid ni boss king kwanang. Dahil kat naskin ko maadwa at tao ti mga ramid. Ngam gapota bida-bida. Nakuna na nga iso kanulatan. What? One friend. Nakuna pa ni bossing king kwanang ay baga na kumakanuking ka. Tapno tulungam. Ngam imbagamot din ni ami akabailan na kanaw. Uray awang kadwanang. Puo na yan. Talaga amat ah. Uray trabahuan ti dwa a tao. Katrabahuan na ngagmaymaysa. Kastamat at talaga ti bida-bida. Di uray man no trabahuan ko matilima a tao. Kitrabahuan na. Tapno ka na yun ma-appreciate da. No anya launay ah. Awan mo tinayon ti sweldo na. Iti kasdingar aramidan na. May antay yung latan. Anya ngay nga ron. Kit bida-bida ti awanan ba eh. Anya laki din. Unay na yatikas to'y makabanog tiag trabaho. Ay ka talaga kasta ah. Ay, mabit lang. Anya nga nagitamot. Imot mo ang nakakabil iti eco bag. Ay, jak nga minalpas ti ipapaaramid ni bossing. Iso nga inyawid kun ah. Anya? Ay, nabisinak lakay. Nakaluto ka ka din? Word, nakasagaran ti makan ni kusina. Imunan anangan ti anak ta. Datala nga ti saan pa eh. Kasta ka di. Ala nga ron, intamanganan, tado pa'y ti aramidag, inton madamdama. Apay ay ang amin ang masapol nga giyawid kay ti trabaho dito'y balay. Abay, kurang ay ti 8 hours sa panagtrabaho mi ti trabaho yun. Ay apo, ayan ulay. Nagadukat asaludsod mon. Ha? Saan matasikat timang trabaho no bilang laang? Ay una yun. Nalala, gusto. Dakas gaya mo tag saludsod ita. Ala, inta mga na yun. Kastoy. Alauna ni ti parbango. Nangamjak pa'y nakagudwa ti aramidag. Ay, picturak man kit dita i-post ko iti Facebook. Sa kabilan iti caption na nga overtime until midnight. Wow, unay kan bakit? Ala, una pala iti parbangan. Manda ka pala dito kusina. Ay, jak pa'y nga rod nalpas to'y aramidag. Unay daytan bakit? Manulain nga oras ti panagturog mo no kasta. Ay, katanyangay nga rod. Talaga kasta ah. Ituloy mo to daytan inton bigat bakit? Unay kakit din ay, maturog tan. Day takot ti ipuy-puyata mo. Ay, sanak man na pakibibiyangan si Kanuli. Makapabisit. Ha? Noon mat lang ti may tulong mo kanyak. Nasaysayat pa ngayon ka maturugan. Ah. Sumanao, salbagkit de.
Unay day talangam si kami. Kaslasaan ka na't naturog iti Manuarabia. Ha? Ay, wala na. Diretso ba't atalo rabia sa anak nakaturog iti husto. Ha? Tapay ngay. Ano nga mintiniyawid ko nga inaramid ko. Andi, kayat mo asawan, titrab-trabaho mo jay opisina yaw, iso tiyaw awid mo. Ay, wala na. Tapno lang maisambot. Ura deta na kinagagat mo, ame. Ay, kasta talaga, nana. Anya nga rod ngay, katawan mo't dadu matalkan ni boss me. Ha? Andat kayat mo asawan. Kano nagsasado mga mindagiti katrabahuak. Kan may saan atalkan ni boss me isuda. Dadya na ka di kan bakla ti kayat mo asawan. Ay, katasino pa'y kumangay, nana. Kat isuda mo ti katrabahuak. Adamat kit di ati mabalinda may tulong dagiti daduma katrabahuak. Ngam dumalatta ngamin ti trabaho. Ah, kayat mo asawan. Si kalang ti talkan ni busyaw. Kasla-kastan, nana. Oo na yan. Kat oray kasta, i-manage mulad ta ti oras mo, tapno makaturog kay tinasayaatan eh. Kasla ka mo tan sumbay, tilangam, ame. Unay day tanalang am ame. Kas kala sumbi. Anya? Hoy! Jack magustuhan day nga angaw mo si kabakla. Ha? Ni, ibagbagak laang mo tipod no Agsarming ka ngay nga ta. Tapno makitam day talangam. May 1 kilo ket 1/4 day ta ay bags mo salbag. Kasta talaga, ti ado ti aramidan na dito yung opisina. What? Kan, kasta talaga ti taltal kan ti boss. Ado ti aramidan na. Oh, come on, Ami. Taltal ka nakakadini boss. Wano talaga lang nga pabida-bida ka dito'y trabaho. Anya? Tapno ang mamanya, masyado kang pabida. Agasam man, uray trabahon ti 5 a tao, kit ikarkarigatam nga aramidan asi kalaang. Tapno agparang lang nga si katitaltal kanda, nga uray saan mat. Anya? Sadyang pabida laang. Sana kaya't asawon day ta, kit si kalaang ti mapagtalkan. Anya laki din. Hoy, nangan alhamot iti turad mo, tala ibagam ti kasde kini ami itay. Siyempre, nagtao di ti kinangisit ko, ti kinaturad ko ade. Anya? Kayat mo asawan, ada powers na dita kinangisit mo? Adda talaga. Saan man nasakti kaskasta na da nga ami? Isulak ano ti mapagtalkan iti trabaho. Puuna yan. Durabag tupay nga urahin na. Hindi ka pala dinurab nga ron tap no maring iti matmaturog akararwana. Maringki di tinatay na kararwana. Sika talaga. Agasam man. Ibaga nakidi nga isulak ano ti matalag. Isu nga isulaang ti ado ti mararamidan na. Ti wanan bain nga ami. Agraraman mo tanda dya babae. Saan aga po iti talak isu nga adu ti mararamidan na. Sadyang bida-bida lang ba? Kiti sumat. Datan tupay kat saan tapay anaaramid anang ngiyawid iti trabahuan. Katuan mat. Isulang ti akinaramid kadagita, takayat na, nga isulang ti map-appreciate ni bossing, salbag! Naimbag kumamit, no iti day tangar aramidan na. Kit adda na yun ti sweldo na. Gumawan mat. Agpapada tayo mo tilata. Kasta talaga, friend. Saan asweldo ti habol ni amya niya? No, dekat, titaktakdaran na nga ugali na. Ti bida-bida iti trabaho, anya lakit din. Alaman nga rod dyan Pangasim tayo lepas mo da ito aging gayintong Thursday. O sige, sir. Rugyak da ito yung madamdam, Good. Naskin nga min ama ipasa tayo da ito hinton Friday. Isamal pas kumano Thursday. Sure! Ay, ala, sir! Syaklatan ti mga ramid iti dayta. Ha? Ang mga nusan nakabaulan ni Jana nga ilepas aging gainton Huwebes. Ha? Syaklatan, kunak tumet.
Saan mo akabaulan day ta nga ilepas? Ibagbagakon. O sige, sigalat nga ruda nami. Agyaman ako unay, ha? Awan anyaman na, sir. Sigurado nga min, asaan amaaramid ni Jana dayta. Iso asyaklatan. Ay, salbag kit di amin salbag. Po, nahinda dyan nga ami aya. Ay, bida talaga. Ate na pa din ni Jollibee ti kasjeng o galin na. Bida ang saya. Kasla jak maklon da jingay naramid na kanya. Iti pa'y mismo sangwanan ni bus. Anya laki din. Pabida talaga. Kasla Jollibee. Bida ang saya. Kasla imparo pa na king ka nga wan apulos ti kabailam. Ken mararamidam Saan lang akasla, friend? Talaga nga parupa na. Agasaman, kurang lang kut ibaga na kinibos adam belak. Saan ko maramid ipaparamid na? Isu nga isulatan ka no ti mga ramid agasam dat. Di ka pala sinumbatan iti sangwanan ni boss. Tamnog nakam. Sumgarak man iti kasi ng ugali na. Bida-bida talaga. Ay, saan ko ma-describe di kinaagin lalaing kan bida-bida na dito trabaho ya? Ay, adan tulat taal daw na dayjay, Jana. Laglagi pa nga aming nga ginlalaing, kat agpatinggan tulat ta ti kinaagin lalaing da, Jana. Nalaki din. Ado manon na ito inyawin mo, bakit? Aywan, ado talaga. Inyawid ko na, tamok ngamin asaan akabaulan ni Jana nga aramidan. Ha? Iso ko matipang tadan ni boss. Iso ko mati mga ramid. Ngam amok nga ada pagkadambal na dayjay a babae. Iso ako nakasyakon. Oo na yun nami. Saan mo't siguro adambal ni Jana? Nalabas ka mo. Ne, takasla iso ti kanunungam Nung atada kayo latan ti agasawa. Salbag ka. Anya? Hay, diya ka mo kang ga. Apay ngamin nga ibagam adambal siya tao. Katpud numat. Manumatan nga ulit nga imbagakkan ka. Nga am-amuda kun ijay trabaho, gapu iti multitasking nga kinataok. Iso nga rod ngawan makunan ni boss kanyak. Tauray aramidan ti lima tao, kabaelak nga aramidan nga uray syaklaeng. Ngam iti sa lodso. Adda ka di mo tinayon ti sweldo, iti kastangar aramida. Pumanaw ka man dito inuli. Diyak kaya't makita na ita pa nag-group-grupam. Salbag ka. Nay, una yun day talaga, mami. Kakapsutak nga rod nana. Diyak maawatan tirik na kan maululawak pa Anya, nagkapamayatan na rabyan ka unay. Sa dino pa'y kuma. Nagapuak iti trabaho Nag-overtime ak ngamin. Ay na, pangaasim tayong kagpa-check up. Ame! Nay, matumba ka matan! Ay, tulong! Nay, napukawan mo tinitipot! Kasano na ito yan? Tulong! Apay nga data dito inuli. Napukawan kay ti puo, ti tayo jetersina ni anti muna. Naimbaglayan na, tada na kang gitipukaw na. Anya? Pangasim man, tausto nga minin ti panagpuypuyat mo, bakit? Husto nga minin, ti panangyaw-awid mo kadag itinaskan amat trabaho, iti trabaho yo. Agasam man nga taramid mo. Aging ga alas 2 iti parbangon, adda ka pa ilang agtrabaho. Anyan. Awam mo nga rin ti uray 5, ana-paralyze, anayon ti swildom. Uray banking la kumakawayan. Anya laki din. Nagadumot na naibagam nuli. Pudno ba ti magpagak? Bakit? Sana ya? Oh. Ita nga adda ka dito ospital. Adda nga raw ti may tulong ti bus mo. Ti pagtrab-trabawam. Awan! Awan bayad ti kinabida-bida ti trabaho, ami. Tandaan am dahita bakit? Gapulang ita aramid mo abida-bida. Mo sa ospital ka.
Aw nga maitulong da oray 5 nga duleng. No itultuloy mo pa dito ang aramid mo bakit? Hay! Jack Lamon! Naimbag man nana, ta dito'y pay ayan nyo, tinakapukawan ti puot na. Ay, wan nga raod. Naimbag ta saan nga iji kalsada, nga awan babalay. Aywan, imbag ko nam tanadlaw ko pay. Kan, naimbag langan, tada nakangag iti pukaw ko. Awan lat makunkunak iti dayta. Basol na mutlaang. Anyat kayat mo asawan. No saan ko maapabida-bida iti trabaho? No saan na ko matrabahon amin, ti trabahon ko maiti 5 tao? Saan ko mga agsakit akas jay? Nalabas to mga min ti kinabida-bida na. Kastagayam. Wan! Kunak ano isulang ti taltal kan ti busyaw. Isu nga isulang ti makararamay, da isulang mo ti bagbaga na kanyak. Ay, sana po no dahi tanana. Kaya't na lang amin ti agpabida, iso akasta, nyalaki din. Naimbag din ti nagsubli pa iti puot mo, ami. Ni, nagalas mo tanday ta pasungad mo si kabakla. Pudno mo ti bagbagak, Tanuin laylayon mo, asaan na nagsubli ti puot mo. Nakababain ko ma, ti pa kay istoryaan, salbag ka. Anya, Ibaga ti tao, anatay kalaeng, gapo iti ugali, mapebida-bida iti trabaho. Ura aramidin nga min ti 5 tao, kat agpresenta ka asikan. Uray mula iyawe, Diyos mio marimar. ay pangaasim man ta huston. Diyak kaya ti makirinig yar ita. Oho, ti kunam kidni akit mapaypayswan ka iti bagbagak. Katala ita amayat ka manan, kat sige manan alam amin, iyawid mo amin, nagiti matrabaho dito Ijay mon balay yung aramiden. Anya, Barang iti maikadwa gundaway, ang mapukawan ka iti puot, kat makita mo ti resulta ti kinabida-bida, salbag ka. anya. Sakto latan ti mga istorya iti tattao, ti kinabida-bida, itaas ibibiyag ka. Ay, anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.